Sa usa sa labing dakong eskwelahan sa Mandaue City, hapsayra ang school opening kaganiha. Apan ang nakapaukay kining kalit nga pagsibat sa usa ka bata midagan pauli agi sa highway, maong gigukod kini sa magtutudlo. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Human sa flag racing, gihimo ang calisthenics sa Mandaue City Central School. Nangunay niini ang mga kabataan nga una nang nabansay sa Galaw, Pilipinas, kampanya sa DepEd sa himsog nga panglawas. Lakip mga teachers, wasab magpauwahi sa ehersisyo. Sa gawa sa eskwelahan, daghan gihapong mga ginikanan ang nag-abot-abot o gikontrolar una ang pagpasod. Ongoing na atong klase, okay? Pasokod ang releasing, dismissal ng mga bata, alas 4. Ang uban, mangayo sa Certificate of Enrollment nga requirement sa DSWD Educational Assistance. Samtang ang uban, miapas pa nga makapa-enroll. Absent lang siya kay pa-enroll yung anak niya. Di naman ko na masugot kay kuan lagi ko na siya. Naanan lang gud siya nga. Di na lang ko miskwila ma. Ay nakaluoy po taon ni mo dali kay. Idalikyat na lang tika. Pagkataod-taod, kini ang among nasaksihan. Gigukod na sa usa ka grade 2 teacher ang iyang estudyante nga misibat sa eskwelahan. Naabot gyud ang dinaganay sa highway paingon sa barangay Look. Maayo na lang kay nailaing amahan nga mitabang aron magukod ang bata. Ang 53 anyos nga teacher nga si Leia Lim naghangus pa nga nahibalik sa classroom. Nag-lesson na mi. Pagdali ko lang ato gamay. Sus, kita man gyud mo to sir peting dagan. Nga unsa man ako responsibilidad ko man di ko. Magukod ko. Naglabang naman siya sir ba. Nada kong sakyanan. Nga nagsige ko yung tabang ang bata please. Tanaw na ko man ni Gukod mo to ni Gukod na nansag ko. Di gito madakpan mga bata ra niya kuan. Nga to ni Gukod na ko nagsabayan ko sa mga sakyanan to na kuha nang ginakong bata. Naabot gyud mo sa highway sir. Labang sa highway sa Luok. Human gitawagan naabot ang inahan sa bata nga miam-am niini. Matod ni Lim, adunay separation anxiety ang bata kay nabag-uhan nga mahibuwag sa inahan. Apan kinahanglan nga ikondisyon sabkuno sila sa ilang mga ginikanan. Sa kaso sa grade 2 student, una kining higayon nga gibiyaan kay ubos siya sa modular learning ni atong kindergarten ug sa pag-grade 1. Naginaksanay hinuon ang maestra ug ang estudyante nga nangayog pasaylo human sa nahitabo. Samtang matud sa kadagkuan sa eskwelahan, hapsayra sa kinatibuk-an ang pagbukas sa klase. Daghan mi kaayo og transferes, daghan sad mi og balik-aral. Pag-manage na sir. Aw, i-manage lang yun para sa kaayuhan sa kabataan nato. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.